trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Usana sa anak ni David, ang hari sa Israel, daygo nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Maigsoon diha ni Kristo. Sulod sa 5 kasimana, nangandam kita, pinagi sa mga buhat sa kaluoy, pagpenitensya. Alan sa kasaulugan, sa misteryo sa Paskos pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon, nagatigom kita aron pagsugod di ining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod na nga madaugon sa iyahang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang hingpit nga pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos. Masudon nato siya sa buhing pagtuo. Kita maghiusa kaniya diha sa iyang pag-antos sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iya sa pagkabanhaw. Mag-ampo kita. O Diyos, magagagahom, nangamuyo kami kanimo. Bendisyon kining mga lukay og palma. Himuha kini nga balaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos og hari. Magsunod unta kami kaniya sa pag-ayo. Aron usa ka adlaw ni ana, mudangat kami sa kalipay sa bag-ong tunhay nga Jerusalem. Kini ipangayo diha ni Kristo, imong anak nga buyog hari, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa duol na si Jesus sila sa Jerusalem, umiabot na sa Betpahe ang bungtod sa Olibo. Kipauna ni Jesus ang duha niya katinunan o giingnan niya, pangadto kamo sa balangay, o ganaa sa unahan, magaplagan ninyo ang usa ka asno, nagihigot uban sa natin niini. Badbari sila, danangan hikanako. Kung may mubadlong kaninyo, ina siya, nga nanginahanglan niini ang Ginoo. Ipadala dayon niya ang asno ug ang mga nati. Ug kini mahitabo gayud matuman ang giingon sa propeta. Sultihi ang siyudad sa Sion. Karon muanhi kanimo ang imong hari. Mahimo siya nga magkabayo ug asno ug sa nati niini. Busa miuna paglakaw ang mga tinunan, gituman nila ang gisugon ni Jesus. Ilang gidala ang asno ug ang nati, ug gihapinan nila sa ilang mga biste ug mikabayo si Jesus. Usa sa dakong panahon sa mga tao, ibakbak sa ilang mga sapot dito sa dalan. Sa tanang uban, namutul og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tao nga nag-una kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya, naninggit
Dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siyang mianhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ang Dios. Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kini? Sila mitubag, si Jesus ang propeta na taga Nazaret sa Galilea. Ang kabataan sa Jerusalem misinggit kang Jesus kang Kristo ang hari. Nagsangyaw sila sa pagkabanhaw o nagbitbit o mga alpalma na ninggit aron pagdaig sa Ginoo usana sa kahitasan. Daygo nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo. Mag-ampo kita. Pagagagahong magtunay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao si Jesucristo among manunubos na sinugdan sa kahingpit sa pagpagduwas, pagpaubos. Gituman niya ang imuhang pagbuot, pinaagis pagpakatao, pagkamatay dito sa krus. Himoa kami, ngayong mga saksi at tubangan sa mga tao, pinaagis sa pagsunod sa iyahang mga panag-ingnan. Mahimunta kami nga angay sa pag-ambit siyang pagkabanhaw. Kinamugi pangayo, pinagis na mo Giniso Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ang maantuson nga alagad, nagpabilin nga matinud-anon sa iyang misyon, taliwala sa mga pagpanglutos, ug masaligon lamang sa panabang sa Dios. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Atong paminawon. Gitudloan ako sa Ginoong Dios, sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matagbuntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, ni adtong buot mo hampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wala ako maunsa, o gitaon ko ang akong naong, ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nang yamit kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabel, naglingo-lingo sila. Nagsalig sila sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kunahigugma siya kaniya. Diyos ko, ngano imo akong gibiyaan. Daghang mga iro, naglibot ka nako. Gitabangan ako sa usa ka panon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil.
makahikap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga saput. Ug sa akong bisti, nagripa sila. Apan ikaw, o Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako. O hinabang ko, dali sa pagtabang ka nako. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Isangyaw ko ang imo ngalan, ngadto sa akong kaigsuunan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamu nga mahadlukon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni Jacob, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang anak sa Dios nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nagpakahimong sulugoon alang kanato hangtod sa kamatayon. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Filipo. Atong paminawon. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sayang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mga pulong mo, O Ginoo, magigulong ka sa mong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga Ang pasyon sa tuwing Ginoong Hesukristo. Si Jesus nagtindog at tubangan sa gobernador o gipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo, Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudyo. Busa miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungog sa tanan nilang sumbong, bato kanimo? Apan wala mo tubag si Jesus, bisan ni usta ka pulong. Busa natang niya pag-ayo ang gobernador. Matagpasko sa mga Hudyo na batasan sa gobernador ang pagbuhi og usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, baybatugang binilanggo nga ginganlag Barabas, sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila.
Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato dito sa lawak kumanan, nagpadala siya mensahe sa iyang asawa nga nag-ingon, ayaw paghilabti ka ng tawhana nga waysa. Kay gabi pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao ginadi sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudeo. Sa pagpangayo kang Pilato, nga buhian niya si Barabas ug ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila, Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? sila mitubag. Si Barabas. Si Pilato nangutana kanila, Nan, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus. Apan si Pilato nangutana, Unsa may iyang sala? unya sa makusog na tingog naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Sa pagkadungog ni Pilato, nga wa siya mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siya tubig ug nanghudaw at tubangan sa mga tao, ug miingon, Wala ako'y labot sa kamatayo ni ining tawhana. Inyo kining gusto. unya, ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak maoy datugi sa sala sa pagpatay kaniya. Unya, gibuhian ni Pilato si Barabas, ug sa Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilang ilansang sa krus. Unya gida si Jesus sa mga sundao ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador. Ug didto gialirungan siya sa mga sundao. Gihubuan nila siya sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa iyang ug gipabit-bit nila siya bugang sa iyang tuong kamot. Unya nanluhod sila sa iyang atubangan ug gibulgal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo! unya giludan nila siya ug gikuha nila ang bugang ug gibunal sa iyang ug. Human niya siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagpula o gisuluban sa iyang kaugalingong bisti ug unya gida sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpangguwa sa syudad, hisugatan nilang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene o gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa kalabera. Didto siya ila siyang gitunulag bino nga sinagulag abdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot, pinaagig ripa. Human ni ana, nanglingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ag ang usa sa iyang wa. Ang mga tao nga nanglabay nagyango-yango sa iyang o gibaybiay nila si Jesus. Sila miingon, Ikaw ba katong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasang imong kaugalingon, kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, muto kita kaniya. Misalig
siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambi, tanawon ta kun ang Dios muluwas ba kaniya karon? Bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mi BBIB ay usab. Sa pagkaudto mitakyop sa tibuok yuta ang kangitngit nga milungtad og 2 ka oras ug sa nagka-alas 3 mituaw si Jesus. Eli, Eli, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ubang mga tao nga nagbarog dito, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha-diha usa kanila midagan ug mikuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya apan may miingon. Ayaw una. Tan-awon ta kun moanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. Unya si Jesus misinggit na usab ug namatay. Palihog mangluhod ta sa kadiyot, no? Nagsuon sa tupad balay, luhod ta kadiyot. Unya ang tabil sa templo nagisi igikan sa taas ngadto sa ubos ug natayog ang yuta. Nangapikas ang mga bato, ang mga lubngana nga abli ug daghang balaang tao ang nangabadhaw. Nangguwa sila sa ilang lubnganan ug tapos mabanhaw si Jesus, miadto sila sa balaang syudad ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug mga sundaw nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus, nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nalisang sila pag-ayo ug miingon. Siya gayud ang anak sa Dios. Human na to nadungog ang ebanghelyo sa pasyon sa tuang Ginoo. O gani, human to nakita sa mga visuals, no? Ang pasyon sa tuang Ginoo. Maigsoon, wahagog ko kamo sa pagtutok sa naong ni Kristo nga naa sa krus. Na krus inyo panimalay, tutuki ka na. Tutuki na. Alam na tutuki, pinagis yung mata. Tutuki sa inyong mata. Tutuki, usab ka na, pinagis sa inyong huna-huna with your mind. Tutuki, usab ka na ang krus diya sa inyong kasing-kasing. Siguro ko kung inyo nang buhaton, you will see something beautiful in dying on a cross. Something beautiful. Tinuod, kung itutukan mo na ang krus sa iyong mata, makita mo ang grabing kasakit o pag-antos. Ang lawas na puno sa dugo, korona nga tunokon, gilansang siya sa krus, idughang iyang kasing-kasing. Grabe ang kasakit. O tutukan mo ang iyang ingon to sa huna-huna. Tutukan mo siya sa iyang huna-huna with your mind. Mas grabe ang kasakit. Nag-antos niya. Kaya mo mga masabtan, ang grabe pag-antos niyang kasing-kasing. Tanawa ha? Ang iyang physical hurt, ang iyang emotional hurt ba? Nga siya nga nagbuot og maayo, mga tao nga nidaig kaniya, sana anak gidabid, usa may mayo sa mga tao nga ningon ilansa sa krus. Sakit kina kayo. Mga tao nga duol niya, naguban kaniya,
Nibiya kaniya, idagan kaniya. Siya nga nagsulti ng mga maayo sa mga tao, giyaga-yagaan, gibugal-bugalan. Masakit yun na mga igsoon. Masakit na gibati. But if you look at Him, no? Diha sa imong kasing-kasing. Diha sa kasing-kasing ni Jesus, makita nimo iyang kalag. No? There is something beautiful there. Ibaw kag unsa? Love. There is something beautiful in dying on the cross. Love. Gugma. Kaya ka nagibuhat tungod sa iyang pagmahal ka nato. Munang ingon, no? Greater love no man has than he who lays down his life for a friend. Ang ako niyang gugma ka nato. Mga igsoon, that is something beautiful. Kini biya mga igsoon ba? Sa normal nga panahon, yung normal nga panahon ba, sa naanda na ito bitaw, nga pagsaulog na ito sa Semana Santa, musulog naman ta, makita na ito niya yung pasabot ng love, greater love no man has. Yeah? He laid down His life for us. Well, di ba, sa Semana Santa, gihugasan niya ang tiis mga apostoles. Ang mensahe, ang yung gugma ka nato, yung ipakita ba nga, manunubo sa kanato, pero tanawa, because He loves us, niya siya, dili alagaran, kundi mo alagan ka nato, buhugas sa itong tiil. Yun ang gugmas Ginoo ka nato na Jesus. Na tanawa, sa tuwang sa Semana Santa, no? Tungkol siyang gugma ka nato, yung gihatang nato, yung lawas o dugo, ang Eucharistia ba? Harong nga siya, maana uban ka nato sa itong kasing-kasing, o duyog uban ka nato sa kalipay sa kasakit, will all be with us until the end of time. Gugma na niya ka nato. O diha sa Semana Santa, hibaw ta, nato na ihandom yung pasyon pag-antos niya sa krus sa kamatayon, may suon, diha ipakita niya ang gugma ka nato, naghihalad niya ang kinabuhi, aron kita maluwas. Unong ka, in normal times, kining gitawag tug Semana Santa mga igsoon, makita ni mo ini, mo ni anda kong gugma ni Kristo kanato. Greater love no man has, lay down His life for us. In normal times. Pero karon ni amatas abnormal times. Jadi kita gani, dili magapundok sa simbahan karon mo as Kristohanong katilingban. Dito magapundok tungod sa coronavirus. Muna kita giawhag ta nga sa ulugon gyapon nato ang pasyon sa itong Ginoo. Sa ito kapanimalay. Pero bisan ana mga igsoon, bisan pa na normal times, makita gini mo ba? There is no stopping, no? Sa Ginoo, nga iyang ipakita kanato ba? Nga ang iyang gugma kanato, good, no? Gihalad diyan kinabuhi, haro kita maluwas. Ug ning panahon ng mga igsoon, iyang ipakita pinaagi sa mga saksi, blood and flesh saksi nga mga tao nga nagpuyo gyud gipuyo kanang gitawag tug paghalad kinabuhi lang sa uban. Sama sa mga tao nagitawag sa tupama ba kanang panahon na ba di pa kanang panahon na karon sa itong crisis, gitawag niya kini mga tao na gitawag niya saints next door, mga santos nga naa gyud sa imong silingan among us. Kung sabi sila na yung gitawag to mga frontliners sa kombate sa coronavirus. Sila na yung gitawag to mga doktor, mga nurses, kana as mga hospital, nga taon, no, kumbate, gabi, overwork. Sila na yung mga igsuon, nga naa sa kasada, nag-atang ka na to, tingin na mga military, tanan, ilang gibuhatan na, manan, expose sila sa sakit. Pero is there, sa init o katugnaw, haron nga, ingon na to, masumpo kini, matigayon ba, pagbantay ni ining kuana, ining sakita. So, mga tao ba, nga sa ilang gagmayng paagi, nakaalagad, nga kita, ning crisis, makalakutay, and we go unsafe. Kinigugma ni Kristo niya ka nato, no? These are normal times. Yan ipakita na yun, no? Sa mga taong gitawag ito mga heroes of the days. Karon panahon na,
Sa Kristo gitawag niya mga martyrs. Nanihala silang kinabuhi. Kini sila di lang sila bitawag silang just names ba? Di lang sila mga doktor, mga nurses. No? Maybe they are just not simply names. Matawag to kini they are called heroes. Dr. Edel Tayan, Dr. Raul Zara, Dr. Henry Fernandez, Dr. Israel Bactol, Dr. Sally Katchalian, Dr. Greg Macarasait, Dr. Marcelo Chawashiko, o sa ito din ni Dr. ang Mr. and Mrs. Dennis o Helen Tudod, no? Nga, kini sila mga igsoon, they are just not, dili sila ngan lang, di na doktor kundi they are martyrs in our midst. Ilang gihalat, ilang kinabuhi, namatay sila tungod sa pag-alagad kanato. What a beautiful death. Mga igsoon, what a beautiful death. Namatay magitataran mga igsoon ba? Sooner or later, in one way or another. Pero bulahan ka to mamatay, nga sa ilang pagkamatay, sila naghalat silang kinabuhi alang sa pagluwas sa ubang katawhan. That is the most beautiful way of dying. Una nga kasuya kay sila. Yes, they die, but a beautiful death. Giula nilang kinabuhi alang sa kaluwasan sa katawhan. They are martyrs. They are martyrs. Mga iso. Iba ba ka? Kabisan karon ba? Wapag yun, makit-i sa kalibutan, unsay antidote sa coronavirus. Mga scientists, mga unsa pa diha, nagsigig tuon niya na, wapag yun kayo. Pero mga isuon, kita, nakakaplag ni anak. Kung may antidote yun, di ini, nga kining sakit coronavirus, doon na unya ni kita wag to kaluwasan, kini, ang antidote. Mga tao, sama ni Kristo, sila dakong gugma, andam, muhalat silang kagalingon, bisan pas peligros kamatayon, aron maluwas. People who sacrifice. People whom the Holy Father calls saint next door. People nga naghalat silang kinabuhi, yes kamatayon, haron kita maluwas. Maigsuon, mo kani antidote. Ug ikaw ako, in our little ways lang yun ba? Unta kita naani ini ba? Nga andang tang mo sakripisyo tungkol sa itong sakripisyo itong kaugalingon alang sa uban. Like Christ. No? Like Christ. Naagyod unya ang kaluwasan. It can help a lot. Like for example, no? Gamit, kung na kainin siya, ordinary, but it can help. No? Makatabang sa paghalas ng kaugalingon. Like, example, one, stay healthy. Stay healthy haron nga, kung healthy ka, dili ka part of the problem. Kung masakit ka, basta kong problema, stay healthy. By staying healthy, I mean, sometimes, yung ka, stay home. Stay home. Di ba na siya stay home bilang mga isuon, sakripisyo kayo na. Kapoy na kunugay, boring na kunugay. Kanang murag stay home ka, murag gipriso, murag tayo ka. Di na sa yun, na-sacrifice. Kung sakripisyo lang juga na ba? Sakripisyo lang ka na, yung unang sakripisyo, haron nga ikaw, di ka makatakod o di ka takdan. That is one way of expressing, of loving, sacrificing for others. As simple as that. Budata na diya. Ikaduha, no? Stay wealthy. Ha? Di lang stay healthy, stay wealthy. Wako pasabot nga ning okasyon sa crisis magdato ka, pasaan mo mga priso sa mga tinda tanan. Dili. Stay wealthy in the sense nga stay, no? Ipakita ang gimong gitaw to gasa gihatas Ginoo diha kanimo ba? Kay gifted mo ita sa Ginoo. Be more generous. The real wealthy people are people who are generous. Dato ta sa treasure, talent, and time gagihatos Ginoo kanato.
Butang usa ka butang yun makita na ko ba nga kita ang malipay ta that comes out of this ba nga. I know for example usa ka nailan ako. Sastre siya, ang iyang gift sastre siya, mas kwarta. Pero sastre siya ang skill. Nakasabot doon ay benefactor kanihatag sa mga panapton. Sige silang tahi og mas silang tahi. Di panghatag nila labi pa sa mga frontliners, no? Gihatag na sa mga tao. Tanawa, ang ilang ang wealth niya, the talent niya gihatag. Ako, lipay kay ko, I saw one usa ka sitio sa parokya nga ang ilagaran before sa ako assignment sa Karkar, no? Nag-ilag ko nila. Lipay ko tan-aw nila ba nga ilang buhat ang gitawag na to kana bitong pagtinabangay, prubayanihan ay, o pagsilingan ay ba? Kaya kung siya silingan ay nag grupo na magitawag to dunay kaya, dunay way kaya, dunay sa ito. Kabus ko ba? Pero lagi buhat mo okay na eh. Bisa pag nagkamot sila distancing, no? Dili kayo sila magpundok. Pero ang ilahang gipundok ilang mga pagkaon, no? Mautan, sa tanang usa ilang giluto haron sa pagluto na ini igbahin ni ini makakauntong way ikatampo tungos kakabus. What a beautiful way. Tanawa labi pa kani panahon karon ba nga naglisod-lisod ng kwarta tinabangay gyud. Tinabangay. In fact, usa na solusyon ba? Ang tao magtinabangay ta sa isig usa, nga mosakripisyo ta alang sa isig usa, it will help, it will solve. Di lang kay gitawag na to stay wealthy. Stay holy. Stay holy. Pasabot mo igsuon, ampo kita. Kay bisag unsa pa mahitabo mga igsuon, tanan gyud naa ginas kamot sa Ginoo. Healing na anak namot sa Ginoo. Wa gyud mahimo ang tao kundi tabangan sa Dios. Pag ampo mga igsuon gahom lang gihatas Ginoo kanato to be able to reach out to heaven. Muna di ini masulban kun dili ta muampo. Mabitaw ang kanang orasyon parata ba? Ang puong ginato na sige. Diha nangaliya ta pinaagis daghang mga santos ba? Ipas mga santos sa San Lorenzo, sa Pedro Calungsod, no? Ubang mga santos niya nga sila mangaliya. Harong nga kita ito ning crisis karon masulbag na malayo ta sa sakit o matabalan ta sa sakit. O di lang kana mag-ampo ta, no? Mag-ampo ta nga unta mangigsuon tagata ng grasya ba nga diin kita anda mo sakripisyo alang sa uban. Anla mo halas o kinabuhi alang sa uban. Let's pray for that. Nilabi kayo ng I would suggest lipa ni San Roque. Nagsuon kayo San Roque, popular mga ganyan, nagkailan mga gini-ini tayo na ni. Pero hibawa ka, tanawa siya, sa iyahang kinabuhi, maingon to ba relevant kayo ba? In a sense nga, sa Italy itong panahuna, nga siya bisag usa sa dato yung hikling and bahandi, hingita siya paagi sa pag-alagad sa Ginoo. Nya gitawag siya sa Ginoo pag-alagad sa usa ka lugar nga diin dunay gitawag to kailap sa kolera. Murag coronavirus to panahon na ba? Diin ang mga tao ito nga nangamatay na, gani ang mga anak, ang mga igsuon, ang mga ilang mga igsuon nang layas na, hadlok matakdan, no? People are going out away, no? Distancing na sila, pero sa gibuhat ni Sir San Roque, nisuod siya. Kadahan ng tabangan. He went into the front line. O sa gibuhat niya, iyang gitambalan, Santa Cruz. Cruz, pag-ampo. Even to the point nga siya gyud natakda na. Itago siya layo, hindi siya katakot sa uban. Hindi siya ka magitawag to maatong hospital ba tingalig ang hospital nga ang katrehigdaan niya may lang mahatag sa uban kay kaniya. He went out to die, but siya gitambalan sa Ginoo. First hand experience ni San Roque ba? Muna litas pray, no? Nung takala yung kiniiyaba, doon na tanang kiniiyaba nga, anda itong sacrifice. Adi ko mingo nga pagsusuroy niya, no? But then, one way or another yun, to have a sacrifice. Pagsanto sa kinabuhi,
Lisod ang pagsantos kinabuhi, to be, ang paghagtob yan, no? To be holy. Manang pasabot nga, masina kag ampo, masina kag rosaryo, that would be a holy act. Pero a holy person is a person nga sa iyang kasing-kasing ba, o sakripisyo siya, alang sa uban. Kita mo simba ta, mag-ampo ta. Pero kung atong pag-ampo, pagsimba kami ng pulong sa Diyos, dili mo himo ka nato nga tao, mga tao nga magkamo maluoy sig isig katao, mga tao nga mo sakripisyo alang isig katao, we can never be holy. Ning Semana Santa mga igsoon nga kita to ng sudlan ba. Ning Semana Santa kadiin di na ito ni masaulog sa dakong simbahan isip Kristiyanong Katilingban. Iawag kita nga sa ulugon tani diha sa tuang domestic church atong panimbalay kay simbahan man na siya. Sinutan. Unya, himuon taning santos nga semana. Doon ako yung mga suggestions, no? Huwag mo ni auhag sa simbahan sa no. Labi din si manahaba, among in your family. Nindot ang tadyogayo, mga igsoon. Kung ning panahon na, kanang ato abit ang mga pious exercises, no? Ato iban sa the family ba, no? Dili na we eat together, but we had especially pray together sa diwa sa Kwaresma. Hindot kayo kung we pray the rosary. Labi pa, apo na to ang sorrowful mysteries, hindot kayo. Labi pa, kita mo amputa, dungan sa ato ang talahurang arsobispo sa Sugbo, nga kada alas 8 gabi, mag-ampo na sa rosaryo. No? Hindot kayo when we assemble and pray the rosary, especially during this week. No? In bigit sa tuang arsobispo sa Sugbo. Nindot kayo kay ang nindot sa rosaryo nga giawagan siya sa atong obispo na amang pamalandong na amang gospel, no? So makita nimo na sa pag-ampo. Nindot kayo liba sa pasahuna ba nga masanto sa to ba nakita liba sabi ni Santo magbiya crucistas pa ni malay. Biya crucista makahimo ta krus diha bisag unsa basta matuyog ta mablandog ta sa pasyon sa tong Ginoo. Labi pa, kanagyo para sa alas 3 ba? No? Di siya mamatay na. Niya human ni anak mga igsuon, kita gyawhag ba? Na human nato yun anang ato ang Via Crucis, kita mo venerate sa cross. Tundog ka sa mga santa, doon ta sa cross, muhikap ta, muhawag ta, veneration of the cross, we venerate the cross. May cross na panimalay na ito, no? Adil muhikap ta, muhawag ta. Unya, buhata kini, hunghungi ang Ginoo. Hinusuli ang imong sala. Buhata ang act of contrition. Isulti mo mga sala, kumpisal nga ito diha kaniya, no? Kasaan nga, silabing na sa iyong higayon, o kumpisal niya kasapari, hinusuli. Kaya buhato ni mo na, mapasaylo imong sala. Niyato sa tupapa ba? Napagdaog daghang indulhensya gyud, indulhensya nga madawat nimo o kana imo na siyang buhaton. Hagki ang cross so panimalay as a family, touch it. Di may tagil unta gyud adunay usas yung panimalay ba nga kining cross dai pang ang amahan o bisakin sa diha ilang isaka, ilang ibayaw no ug i-bless nila. I-bless nila lang panimalay. Para ni cleanse ni mga virus na diha, i-cleanse, i-bless nila nga ito sa bisan, what direction, o ilang ilitok yung mga pulunga. Nga atong ilitok diha yun, no? Sa ito pagsimpa sa cross. Kini mo ang cross. Dinhi giluwas ni Kristo ang kalibutan. O blisingi ka na. Wa ang yawa ni anak. Kaluwasan, maabot ka na ito. Kini mo ang cross, dinhi giluwas ni Kristo ang kalibutan. Amen. Nagatuo ako sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Pabuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesucristo iyang anak kabugtong Ginoo nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Kay anak ni Maria nga Birhen. Kay sa gisugunin sa Pilato. Kilasa sa krus na matay gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Sa katulog adlaw na banhaw. Isaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios amahan magagagahom sa tanan. Kan dito mabalik sa pagkong sa buhi o sa mga minatay.
nagtuo sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Pagapos kita sa itong Diyos Amahan na nagtugyan sa iyang bugtong anak alang sa itong kaluwasan. Matagpangmuyo kita moingon, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, nga ang pasyon sa atong Ginoo maglig-on unta sa iyang pagpangalagad alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, nga matandog unta sila sa pasyon sa atong Ginoo ug mogamit sa ilang gahom ug otoridad subay sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa matag Kristohanong pamilya nga mahiusa unta sila sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang kanatong tanan nga malukmay unta ang atong mga kasing-kasing sa walay kinutubang gugma ug kaluoy sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang kang Monsignor Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga maluwas unta sila pinaagi sa pasyon sa atong Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Kini pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Dapat ako Ginoo, kining among mga gasa, tibaan sa mugna, sa gupawog santosa. Diyos sa nang kalibutan kaysa magkatang na dawat na makaning halan kanimo. Ang pang-abot siya ta ginama sa mata may mong ka na mga kalan sa kinabuhi. Ang panagsagol ng tubig ug bino, magkaambit ka sa kami sa pagka-Diyos, sa nag-ambit sa mga pagkatao. Dagan ikaw Diyos, tanang kalibutan kasi maghatang na dawat na mo kaning ahalan kanimo. Bino nga abot siya ta ginama sa kamasa mahimang kano nga ilimnon nga spirituhanon. Dawat ginawa niya sakripisyo kalasim sa kasing resulong mga pausanon. Gasi Ginoo, gasi Ginoo sa akong kadautan, linisi ka sa mga sala. Mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa kamahan magagagahom sa tanan. Dawaton mo ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig kagimayan sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santo sa simbahan. O Ginoo, ang pagpasakit, pagpakamatay ni Jesus, imong bugtong anak, maghimo untag, magapahimuot kami kanimo. Kung kami ra, wala kami mahimo. Patinabangan siyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma o kaluoy, kinong ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kani. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Amo nag-ibayaw ngadto sa Ginoo.
Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Angay, mataro. Sanctus nga Amahan, Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayod. Magpasalamat kami kanimo kanunay ekstrang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus. Haron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ayang kamatayon, makapapas sa among mga sala. Iyang pagkabanhaw, magkakabot alang sa kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Busa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Nagasangaw kami sa imong himaya, kung silang way kunong na pag-awit. Santo, Santo, Santos ng Ginoo, Diyos Sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Ay gunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos, gari ikaw Ginoo tuburan sa tanan ka santos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan. Pasalamat kanimo mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Mikuha sa sakalis, salamat kanimo pag-usab og midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, Jesucristo, siya mabalik Pero paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tuwag kaimo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, may usaon ta diya sa Espiritu Santo. Noon may ginoy mong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Noon may usab ang mga igsuong nangamatay. Malaomo na banaw sila, ang tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inanghan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kaniyo magkagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pag-ampong kita sa itong Ama, itong gamitin ng mga pulong kitudlot sa itong manunubos. May suon kita nasa primalay, awit uban kanamo, kanato dire.
Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong giharian. Mahatuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagkapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay. Inunuwa, luwasa kami, luwasa kami. Mga kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala, malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Ginoong sa Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibiring ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala, kung pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubutang hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa karon manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Pakita pa nag-inig suunay. Modelo sa Diyos nga nagawag ka sa mga salanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Modelo sa Diyos nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag na kanamo ang kalinaw. Kining ko rin sa Diyos, nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magalawat kanimo, ang panipamulong mo lamang mamaayo ako. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things. I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Mag-ampo kita. O Ginoo, sa imong sakripisyo naghatag unta kanamo kadasig nga Dios nun, aron magmalipayon kami pagsaulog sa moong sakripisyo, magapahimulos sa iyang mga bunga, kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo ta alang sa mga masakiton, at ang mga igsoon das panibalag nga masakiton, ito ang ibayaw ang kamot, no? Ipandong diha kanila, palihog. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Hoy itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo nga among gihalad, alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Nagkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, giusa diyas kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang magipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hari ubang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kanini. Manausap kanino. Manlangin ang Dios magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw ang among Amahan, magbubuhat, manunubos, o Ginoo sa mata. Nagsuon sa kadiyot lang, o dili kadiyot lang sa kanunay, ato karong ampuon ang ato ang orasyo imperata alang sa itong igsuon ning panahon sa ning panahon sa coronavirus virus. Sabat ako, pray with me please. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and the cause of this virus and its disease, of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of the medical experts, that they may minister to the sick with competence, compassion, and those government and private agencies that must find cure and solutions to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. May the help of Christians, Pray for us. Saint Raphael Archangel, pray for us. Saint Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, Pray for us. San Pedro Calungsod. Pray for us. Before anything else, I want to pray, ampo ko, o pasalamat ko, nga kining atong misa karon, no? Dahil kanakatabang. I would like to especially mention yun ato ang mga civil leaders nga nag-facilitate pa, di tabi makaabot, makapundok, kuha pa ang panabang sa ito ang mga leaders, mga mayor, no? Ito gobernador nga naningkamot yun ini karong panahon lang. Let's pray for them. Of course, special mention, salamat juga ni sa ito ang konsihal, Board Councilor sa South, si Donong Oteveros, na secure gyud kita wag natog quarantine pass aron maka misa taron dire, o si Dave Tumolak, no? Salamat sa ko nga ni Yoli Daan, no? Sa province, taga-antag tabangan ta aron hapsi ato ang pagbiyahe aron makaalagad kaninyo, no? Ito mga mayor, no? Ang mga mayor sa Carcar, for example, no? Sa Mercy Apura, no? Giving us the vehicle pass. Of course, ito ang mayor sa Talisay, Samsam, Mayor Labella, no? Mayor Cortez, Mayor Chan, you know? Yang asawa si Cindy,
nga atong una simbahan sa tuang misa diri tikantahan. We pray for them, no? Ilang kinabuhi, nag-alagar yun frontline. And thank you very much. Malipayong kaustaban sa gibasa ko sa miaging Domingo. Ang apostolado sa Archbishop Teofilo Divine Mercy Communities ipahigayo na sa matag alas 7:30 sa buntag sa matag adlaw, gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes, pinaagi sa ABS-CBN, DYAB, ug sa DYLA. Magsugod ang radio stations apostolado sa Abril 6, unang adlawng Lunes sa Semana Santa. Maisip kini nga balaang lamdag sa Dios, kay ang tanang mga balaang kalihukan sa Semana Santa gisuspenso man tungod sa coronavirus. Kining apostolado pinaagi sa radio stations makasilbi nga tukmang puli kay mapapamalundungan man ang pagpahugot sa pagtuo, pagpalig-on sa gugma sa isikatawo, pagpamahinulsulon sa mga sa laktod, pagsimba sa Dios. Pananglit, paminawa kining pamalandong, naguluhan, duha ka tuburan sa kalipay, pagtuo sa Dios o gugma sa isikatawo. Pasiunang pasabot. Una, isip expert psychologist, gi-interview nako ang daghan nga mga tiguang, kansang panuigon 80 hangtod sa 90. Akong pangutana, unsay nakapataas sa ilang kinabuhi. Ikaduha, pinasikat sa makuti nga pagtuon sa ilang mga tubag, kini ang resulta, duha ka tuburan sa kalipay ang nakapataas sa ilang kinabuhi. Ikatuo, og sa 50 anyos, ang panuigon, gisugdan ko kining pagtuon og karon sa 85 ang anyos, akong napamatuod kining akong mga findings. Pagtuo sa Dios. Una, makapasabot nga matagtaw gimugna suma sa iyang larawan. Ikaduha, makapadawat bisan unsang mga pagsulay sa panaw sa kinabuhi. Ikatulo, makapalikay sa kalibog sa utok. Ikaupat, makapalig-on sa kabutbuton sa pagpanagang sa kaguol nga makaluya. Ikalima, makapahuna-huna nga luyo sa mga pagsuway ana ay gasa gikan sa Dios. Ikaunom, ang personal nga pagkamatuohon makapasagop sa mga miyembro sa banay. Makapaisip sa Dios nga abyan sa paglakaw niining yutang kalibutanon. Paghigugma sa isikatawo. Una, makapatuman sa bugtong sugo sa Dios. Ikaduha, makapaisip sa mga higala nga bililhong mga bahandi. Ikatlo, makapanday og banay nga nagsinabtanay, nagbinatiay, nagbinuligay. Ikaupat, makapalikay bisan unsang mga kahadlok nga nakapaluya. Ikalima, makapakayas sa pagbulig sa isigkataw, ilabi na ang mga kabos. Ikaunom, makapakita dinha sa kaugalingon ang larawan sa Dios. Ikapito, baw sa Dios, gatusan kapilo.